Laing damgo na pod ang atong hatagan og kahulugan. Kini gikan ni RPB. Nagdamgo si RPB og daghang kamatis. Daghan kayong salamat RPB sa imong pagpadangat sa imong pangutana kabahin sa imong damgo nga utanon or kamatis. Paminawa ang kahulugan. Matod pa ni Professor Swami, ang labas nga utanon sa imong bahin kamatis nagkahulugan og kauswagan og kaabunda, mayong panglawas og taas nga kinabuhi, init nga paghigugmaay sa mag-uyab. Pero kung laos gani ang utanon nga imong nadamguhan, kini nagkahulugan nga pagtigom og maayo, pangandam sa dakong kawad-on og mabugnaw ang paghigugma sa imong uyab. Kung doon na kamoy mga damo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wala